Ni si ano, ma'am? Mo ni si Princess? Ah, tangga. Pud mi atong gi-order nimo sa Shopee. Ha, naa kay pambayad? Wala. 1.5. 1.5 man. Wala. Ah, mong papa. Sa Manila. Mong papa? Ay, wala dai dire. Ah. Nya, saan si Lula asa? Si Lula na lang bayad. 1.5 oh. Ay, kwarta si Lula. Saan naman ni? Balik na lang namo ni eh. Balik na lang namo. Gwapa lagi ka karon. Ha? Birthday ni mo? Uy, naikaon dira? Uy, magkikaon na lang mi kay wala man kay bayad. Kaon mi ha. Ali lang kay pa ano na mo ang ano, ang imong gi-order sa Shopee. Pa-receive na mo ha. Surprise! Happy, happy birthday! Ah, dito, dito lang ka. Dito, dito, dito. Na, dito ka, sweet. Si sweet ni no? Si sweet ni? Ilan na imong edad? 11. 11. Oh, daghan kay kwarta si Princess. Oh, napod si Sweet. Wow. Kabalo. Oh, Smile ay smile. Ana lang ga. Okay. Na, ana. Smile para makita ni Mama. Oh, na, oh, daghan kay kwarta. Smile. Langga ka. Uy, ayaw sa hilak. Unya na hilak. Sis. Hindi magibi. Oh. Oy. Kabalo man ka kinsay nagpadala no. Kabalo ka lang ga. Oh. Naay naay message si mama para sa imo ha. Ana siya, "Today is your special day, ate. Happy, happy birthday to you. I'm thankful to our Almighty God for giving you another year of life and good health. Always remember that we love you so much. We are not the perfect parents in this world, but we promise you that we will do everything to fulfill our obligation. Sorry kung pila na ka birthday mo nga wala si mamang. Pero bisan wala ko dira, gahimo gid ko paraan para mapa-feel ko sa imo nga ara lang si mamang permi nagalove sa inyo, ate. Tarong kamo eskwela na kay para na sa inyo kaayuhan. Kabalo kamo how much I love you. Once again, happy, happy 11th birthday, Ate Princess. I love you from Mamang Joy Me." Oy, miss na gid kamo ni Mamang no? Pila na katuig lang ga nga wala niyo nakita si Mamang? Ha? Pila na katuig nga wala nakita si Mamang? Dugay na? Oy, sige lang. I-wish mo karon sa birthday mo nga makauli na si Mamang puhon no? Oh. Emotional ang mga bata. Ah, sige, sige. Mama, ka na. Ano lang ga mambal mo kay Mamang bay? Sige na, istorya si Mamang. Mauli na si Mama. Oy, Na naman siya. Miss niyo ng mama niyo? Oy, siling ay mang, uli na mang. Uli na mamang. Uli na ka. Oy, Na kami sa imo. Oy. Hello, oy. Ah, sige. Oh, mauli na si Mamang puhon, no? Ah, oh, sige, hindi na maghibi lang ga ha. Kay makanta na kita happy birthday ha. Okay, kantahan natin si Princess happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Langga, oh. Ah, make a wish and blow your candle. Yay! Paspas ba? Happy, happy birthday! Si ano? Si Sweet. Sweet. Unsa ingon kay ate? Kay birthday ni ate. Oh, wala kay si ate dira. I-hug na si ate. Hug kay ate. Hug. Oh, sige na, love-love na kay ate. Paano si ate kung paano si ate? Oh, kiss na si ate. Oy. Magpalanggaanay mong duha ha. Ha, dili mo mag-away ha. Oy. Okay, happy birthday, ate. Oh, napa isa ka gift si ate. Sige, ate. Eh, diri oh, ako lang uyat. Ako lang gunit. Kani kani tanggala. Wow! Grabing chocolate. Sige. Sige pa, ate ko ah. Wow! Oh! Oh, grabe, ate. Oh, nagbaha ang chocolates. Sobra ka sweet ni Mamang, no? Palangga kay ka ni Mamang, no? Oy, si Sweet. Oh, dindi dili na mo hilak si Sweet kay oh. Ano imo halangga? Sige. Tanggala. Wow! Oy, kinsa mangayo? Ha? Wow, kadaghan. Oh my, oh, daghan kaayo og chocolates. Oh, unsa ingon usab kay mama? Sige na, ikaw ikaw ikaw, Sweet. Sa ano siling kay mama? Si Sweet. Sa pa-surprise. Ay, ano pa? Para madula ang kapoy ni mamang sa abroad. Ah, sige, sige. Si Lola, di na si Lola. Ano si Lola? Lola, dali. La, wish mo sa ano, mga bata. Set. Ang atong wish mo si a princess. Una-una, pasalamat kay mamang mo. Maski di ko slice mamang mo, pasalamat ka. Kung sa ingon sa imong mama, padayon mag-eskwela. Eskwela maayo lang ga ha. Inya palanggaon nimo imong manghod. Wala may mo, princess. Ako lang, kada adlaw makita ko kamo. Ikaw gat. Daghang salamat kay Jojoy. Kay makadumdum sa iyang anak. Pila na katuig si Jojoy. Unang sige pong maghibi. Ang mga bata kay kinahanglan nila ilang ginikanan. Joy, salamat, Joy. Okay, thank you so much. Salamat kay Ma'am Joy Me. Oo, tapos happy happy birthday, Princess. Palakpakan sa nato si Princess. Yay! Happy birthday. Unang kita pa lang sa'yo ay nabihag ko. Sa ngiti mo na kay tamis ay naakit ako. Araw-araw kitang iniisip, kasama ka hanggang sa panaginip.